Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Init! Init! Ayaw! Ayaw ko sunuga! Ayaw! Marla! Marla, pagmata! Pagmata! Patya sila. Bahawa sa kundugan! Bahawa! Patya sila. Dili! Dili! Sunuga ang mga kasasa. Sunuga! Hilom! Marla? Alas 2 na sa kadlawon. Nganong nag-type ka man? Oh. Uno nga ka na, Marla. Mamatay ka! Buhay ko, Marla! Gabriel, nganong niamang ko din Hong ni Marua. Sa panahon sa imong pagkatug, wa ka na magpasabot nga nag-inusara ka lang. Tungod kay adunay mga linalang sa kangitngit nga usahay, mutuaw kanimo samtang ikaw nahinanon. Hong ni Marua. Tagsulat, Maria Gina Vidal. Ubos sa direksyon ni Ciselda Nueces Cabrera. Music, Trifon Pai Barilio Morales. Audio editor, Eric Billones. Soundman, Kili Velasquez Del Mar. Dalit ka rin sa RMN Production Center. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.